Oy, laing garbor sab sa Sugbo mga kapuso. Tungod kay tulo sa mga Sugboanong graduates ang nanghod sa licensure examination alang sa mga medical technologist. Sa kay mga sekreto ni mga topnotchers. Sa kahabo sa atong ila-ilahon ang usa kanila mga kapuso, pinaagi sa report ni Nico Sereno. Tulo ka mga Cebu graduates ang nanghawd sa September 2018 Medical Technologist Licensure Examination. Nagsunod sila si Chris Jeram Lara sa Velez College, top 7. Joanna Canen sa Cebu Doctors University sa top 8 ug Justin Riley Lam top 9. Ang 21 anyos na si Chris nahuwasan nga migawas na ang resulta sa board exam. Kagabiin niya kini nasayran dihang gipahibaw sa mga classmates. Lumad si Chris nga taga Dipolog City ug dinhi sa syudad ng eskwela. Matod niya, higpit gyud ang iyang preparasyon aron mo pasar ug kun mahimo mo top sa exam. Tanan mo siguro nga mo take kay nadjay sa back silang mind kay ganan sila mo top. At least ba give back silang parents. Pero ako ginaampo gyud ako nga at least besides sa makapass, maka 100%, bisag nandiyo hope nga makasulod lang siya sa top 10. Giasoy ni Chris, dili medtech ang iyang first choice kay interesado unta siya sa arts ug filmmaking. Apan nakakatun ra sab siya ug nagustuhan ang kurso ug trabaho niini. Kinisap ang tambag niya sa mga batan-on nga higugmaon ang ilang mga buluhaton. I think every student nga mo take sa boards kay naay kaugalingon nila nga technique ning ana, and then along the way ang bottom line ay pag-ampor amang guro. Ang duha ka mga Sugboanong eskwelahan ng hawd sa pasulit nga nakaangkon og 100% passing rate. Nico Sereno, Balitang Bisdak.